Sa mga kapobre, nabot ako sa mga kapobre. Ngit-ngit na gano'n mga kapobre. Kaya naghapit ko sa pin. Magandang umaga mga kapobre. Magandang umaga sa lahat yan. Dito naman tayo mga kapobre. Magtrabaho naman tayo. Sa ngayon, maligo muna ako. Kita-kita tayo mamaya doon sa trabaho. Bye-bye. A few moments later. Kapobre, nanata diri sa mong branch niya. Trabaho na sa nagsugod. Niya, di lang ko mag-vlog niya. Charge ko kay lubat kay ko. A few moments later. What's up mga kapobre? Mayong udto. Alas 11:52. Kung ano nagtaon sa atong baul. Gahapon na kita ng baul niya. Supply sa tubig. Ana. Ya, man tatanggal sa ihianan. Manto man. Para lang. Mag-ilis ta sa ihianan. Dako ang ilis mo problema. Problema ta kay magbangag ta kontrol ni. Dako man ang kuan. Dako ang ilis. Gamay mo to diha, basta dako. Daan mga kapobre, gamay kaayo. Ya. Kining niya dako man kaayo. Stilat. Sige. Usap tag bangag yang drain diri. Balik ni siya mga kapobre. Maniyog to sa mga kapobre. Ay alas 12 na hapit. Kapobre guys, magtagpaniog to. Pagkita na tao niya ninyo trabaho. Sa mga kapobre, magkuha na sa atong iban. At ay mo pattern. So, hindi sa lalo. Ibang tagputro. Murag ari gyud diri dapit mabalhin sa ubos. Kay dako man. Ari diri dapit. Ate pattern din mga pobre ha. So may silsilanan. Kinahanglan sa tagbarina ani. Marina na diri duha.
kapobre magbuhat sa to sa approve sa to ang mga gipang request. Niya kaniya to sa niuli sa Yupax motor. Hinungam na tani sa mekaniko. What sa mga kapobre wa magita ma-approve atong kuan. Atong bukse para sumpay atong bangag dito. Kung dili ma-approve ko to plus 3 speed siya, mauli lang ta kay para makapintal-pintal punta dito sa ato ang kuan. Talanan dito. Tanggong atong pintalanan niya. Para ugma maka-prepare sa tagbarina. Nahanglan tagbarina diri kita. Barina o extension. Kinahanglan kong barina o niya kanang epoxy akong bitunon. Wala pa man kana ma-approve. Ah, epoxy? Approve na? Sige ba? Sige. Oh. Shivers. O puti na no? Puti ba niya? Oh, hindi na ito puti. Murag hayag sa siya ba? Kung kusarang suga, murang reflect. Wow naman! Wow! A few moments later. Okay tayo kinalasan ng pansog. Uy, check in man. Out mga kapobre, dayon, muli na ta kay hapon na. Nakita tas balay. Uy, nakita ko sa mga kapobre. Ngit na mga kapobre. Kaya naghapit ko sa pin. Pin ba pin? Lipitan ni pin ay. Ini burn screening. Oh, pin oh. Pin. Pinautang. Nga, wala lang doon si Edward. Ay, nada luyo. Ha? Dudong lang ako makuha. Oh, iop ni plangka dito din, no? Dudong lang ako makuha ng daghan. Daghan kayo eh. Sa September, daghan. Pobre, mayong gabi inyo balik diyan na ako sa balay. Nadugay ko abot, kinukuha ko sa pin. Pin, asa mo tong pin? Tara. Morning pin. Kung gihapit og kuha dito niya. Tara, mani siya. Busy ko sa kuan. Akong pag-abot diri. Wa ko kain sa kuang kuan. O kain sa kong vlog niya. Dako tas ang mga pobre kay medyo taas na kay na diha. Niya. Kamulay bahala diha sabot. Ano kung bibi naglukso-lukso. Lokso. Ay sa mga bago pa diha mga kapobre. Palihog ko subscribe diha. Nga then like, comment as ubos. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Bye-bye dong, bye-bye. Na bye-bye. Bye-bye. Ching.